So, napunta sa garden. And another day, another video. Karon pa man day minahuman og pangtaod. Magkuha na po kog kawayan. Magkuha na sa ni og kawayan. Among itaod dito sa pikas. Ari. Nay, unsa ni nga tanom nay? Asa? Kani. Ay, sunay bagyo beans ta. Muna siya kailangan sad na siya. Kuanan harugan. Ani. Agi bugat na gini siya ay. Kani mo ni ang wala pa nga harugan. So kailangan siya harugan. Okay. So karon man na magkuan na gyapon. Ayaw sad. Pag-unsa ka nay? Magpantabang ko. Ako, abi na akong magtindog-tindog yapon. Magtindog-tindog kawayan. Ako, o gani. Israel yapon ko, nagdala yapon. Pinana na siya, duhaon ka. Ansaon na siya paghikot. Para dito na ipakatay ang bagyo beans. Kani bagyo beans man ni diari nga tanong mo. Kana dira mga bagyo beans na siya. Dito sa pikas, dito na ang string beans. Sibutan siya sa ibabaw, dira sa twine. Ihikot sa dain siya. Dira sa punuan. Anak. Oh, pinamatik ba? Oh. Ayun kanila yun ang nagsunod, sinanay. Pinamatik Ada yung ipa. Tuyok. Oh, ina na lang. Simple pero makasakit yapon ang likod ba? Dayon pagyapon ko og basok. Kay unya. Human sa pamahaw. Magkuan nami. Mag-abono og batong. Dito sa unahan na ay kuan. Na ay nagpalit. String beans. Sada diri mo magpalit sa garden kay fresh kaayo ang mga string beans. Mga utan, presko kayo, grabe katamis kung imong lutuon. I'm done. Pero dito kailangan lang hakuton ito ang mga basura. Huh! Ngayon sa nato si tatay. Kung unsa siya diri. Okay. Tanawa. Paano man tay? Pero ang bagyo beans siya nanaka. Di siya nanakadagko tayo ba pareha sa string beans ba? Gagmay na sa dagang bunga. Oh, gagmay siya pero daghan siya bunga. Napod mi ko ande ari. Pipino. No. Oh, di ba? Ang uban mga daot na. Tura para ana ang daot kay sig ulan. Dere. Napadari oh. Kaya bulak na siya. Nagbulak na. Kani siya. Doa ka adlaw gikan karon nako ano po siya. Ma-harvest oh. Tanawa, grabe ka. Guwapa. Kapi sa ta. Rakang kapi. O pari ani. Muna ang bunga sa bagyo beans kana oh, kapamulak pa siya. Pero sige nagyapon siya ka-harvestan.
Daghan nagyapon kay ni Sug. Kuan dere. Kaya pa-harvest. Mani ang view. Kung maglingkod ka dere. Good na to. Tanawa. Nailami kay dira nga saging. Pero, di na siya to ah. Pina. Ay! Kaway-kaway tay! Kanta daw eh. Ubo lagi dayon. Kana si auntie magkuha siya tubig tira sa paibubo niya sa pechay niya. Tanaw na to. Dante, Oh. ug tubig dira. Kasi man to. Oo. Naram di dalan, madalanan man din diri ba? Kani. Ay pero di siya makalahos. Naaman. Ang ganun sa Diyan mo siya daan. Oh. Mm. Kaya kita no. Ay hanim siya kita. Kaya may una na kung tanong mo. Ay kaya nga linya. So magani. Nakalas ni. Gagmay pa man to. Mm. Kay banos man gud tos pag similyan nako. Di malikayan kay. Banos. Tay! Tay! Mana ka gabuno? Mana? Ayay, na iliwit day ko. Ay, nara! No, gabuno ka na siya ni tatay. Ihabok na lang siya. Ana, basok dala habok. Sige tay. Ang saan tay, paghabok tay? Ano nun siya oh? Anaon, di ba? Limpyo eh. Limpyoan ni mong palibot. Dahil ni Ana ni Miyuta. Okay. Nailibit ko kay naligo pa ko. Pero humanaog ko si tatay. Humana siya og abono. Kanin yung madunggan nga tingog. Ano siya, dira na siya. Dira oh. Dira na isa pa di ara ka to kung ipakita ganin nga pwede kuan og tubig para ibunyag sa tanom. Naara ang ato ang basukan. No. Pwede ani nga fertilizer kay kuan urea or complete no 14-14. Chata kayong background dira tayo sa clouds. Grabe ka init. Oh my god. Wow. Ayan, paghapon si tatay og hakot og kawayan. Kiibutang dira sa kuan sa string beans. Pero ako dira nagpahulay. Adto na to tong mga bata na nang ligo dira sa sapa. Nara sila. Oh my god. Ay, nara sila. Oy, nausa mo dira. Nangaligo mo? Onya, lami pong lubog nga tubig. Sada? Tara sila. Ano po? Bye-bye!